Pero nga nga kay tagaan di kayo snack. Ay. Ako nga, nagmulak to sa marunong kumana. Oy, Pepe. Yaho, spooting lagi. Di na itong kuwan. Atin ko, ganang Sa? kasal ba? Oh, abi na ko Hindi ni. mo kung bridesmaid. Pero nga, natin ka kuwan minatay. Kasal eh. Formal na tagsari ba? Oo, tinuod. Hindi mo kung bridesmaid lagi? Oo ba? Ano ba? Ikaw ito bulak mo. Itsa ni mo na? Itsa. Labay ni mo ba? Oo ba? O maigo mo na. Basta maigo siya. Dito kay ka day. Dito, gigan. Bakals. Perti bakal say. Nagan sigsad. Kang Jake nga alami ka ba? Hindi ako. Nagkan dito. Porma ka tao na. Hi, ba? Abi kung sikag balik-balik tong t-shirt mo nga side by side eh. Wala na ako nang sa puweran na ako. Magkagisanasin ba? Sa ilista na ba? Ano ba? Kung mga tao tinuod. Hoy! Uy, saan mo diha? Ikong. Yo. Are di ka sa. Oo ba? Standby ba sa atin kasal. Nya. Apit. May kaon dito. Wa jud kay bring house ya. Man na. O para ba koy kuana sarong kaon gud. Man na. Dahil ta kaon to ginamos kay gipon Ah, ta. ginamos. Ikaon mo si ring akong sudaan gud. Sa kaon ko gipon ta ko kuan ginamos. Kaon si ring lagi. Dito lang sumar ba. Sumar. Tumar. Kaon dito. Mao ring ay. Nagakuan. Oh. To sa taga Katularoy. Tunaroy. Oh. Sabay na mo gidadaan pa. Di nangisyo magbubuko ng Ay, street trees ba. Kasi ganahan mo nga papaisiyo ba street trees kay. Sige. Matad ko ba? Ha? Matad ko. O sige. Unsa may imong kuan diha? To number. Oh, oy isulat ng Remy. Bebe kay. Ah. Uda nga dong. Kita sa buko-buko na ko dong. Ayan na, tagaan ka rin kuwan. Oh. Muni ha. Oh, Muni kong ngalan. oh sige. Okay. Oh. Yan Mo ni. Ayun lang. Okay. Daog ta. Daog ta ba? Imo. One- Bayo. 183 ako. Oh, Kung sige. Ah. tagapan de. Mani 140. Oh, daog mo alas 5 ha. 140 sa Wala 5 ya. PM. Sige. Kani gyapon 5 PM. Pero Klaro de basig. uy, makadaog mo bratuhin mo tawag ko ha. Siguro kay problema ba? Okay, okay. Sao niya tong isog dito namin. Sige, ami Ha? ko ta. Oh. Amiri bala. Oh, gani. Tagaan ka. Ya, oh, sige sige sige. Kasag juga dugaya ko ana. Yato Ito na. may blaka ko 5 bidyan na ako. 5 mo resulta. Oh, Sayo rin. ito eh, bawa ka nga. Pilar 5-1, ano, Pilar ako ani. Pwede mo isyo tag filtris. Nakalimot ha? 5-1 na. Oh, kanang ya ako ni hatag ninyo ang duplicate ha. Pare. Oh. Pare. Pare mo. Oh. Ano ha? Wala mo. Oh, sige. Ya. Ari na ko. Ha? Sige, pre. Salamat kayo. Ari po sa banset. Sige, sige, sige. Salamat ninyo ha. Amping mo ha. Mari kita may chika ba? Sige. Ngagit. Sige balik dire. Ay duk ka sa. A few minutes later. Pre. Oh, Jadi ang bata ba ganiharang massage dia sa mo yung wa gid mo tagay og tagaan ka na gis. Tagaan na pang-snack ni siya. tagay. Dong. Lagi pang-snack na dong. Dong ato ako no sa kuan dong outlet dong sa niguha ra numero. Oh, sige to ah. Kadaog pa dita. Yaw tinang mo. Pero kada to. Ay, Uy ba uy no? siguro eh. Bugas. Dinas to. Ano? Ilipad sa ulo. Siguro. Oh, nya, sino kuha? Lah. Yes. For 3. Pre. Ako ay nakadaw kada. Klaro eh. Kaya nagadaog. Sure eh. 143. Oh. Ngano man eh? Ako'y nagadaog. Ngano man yung numero nga? Ako'y nagadaog. Trim to ko ah. Ako'y nagadaog. Ato ako no, klaro ako no. Ato ako na si Ngano man eh? katong nangisi ba si Di ni mahimo eh. Ato ano balik ka dong. Klaro ho dali. Di ni mahimo. Ako ay Ako'y nakadaw. nagadaog. Ano naman yung nabali naman nun? Tay may mo rin. Ano? Ano naman nabali naman nun eh? Di ayaw ako pagkasad eh. Di lagi ako. Oh. Tanaw number. Ya. 143 ko number. Yang ano nahimo naman yung 183. Katong nga sir may atong kuan nun. Di ni mahimo eh. Oh, guba tong bagamigo ni hospital ni. Ya, saan ka na? Ato to si ikong atong panoron. Di kadawat ani. Na. Kay kuposta ni. Jis. Malalis gini nato ni. Dili. Malalis din nato ni. Karon ang resulta. Ito nga sir atong kuno. Bidong ang Di sa ni pwede sa. asir abo to. Aw na ray. Oh, Pre. May. Kung oh. Saan ni? ano man eh, pre? Ang resulta 143. Ako number 183 man ano man eh. Hindi maayo man pre. Hey, sakto na. Sakto na pagkuha na ko eh. Hindi ni maayo. Na ako ni pangaan gud.
ako ni pangayso. Wala lagi pangalan lagi. Crispin. Ako di sa po mo. Number. Sayop. Tay. Dawa pa mo. Ito. Busta rin. Ano na? Unsa may ako tapal na? Di mamo ni. Ako may nakadaw. Naguba ito. Di ba kon puntri mo? Amigo ko ta. Puntri mo. Oo nga. Ah, long sa ni kabayo ni mo ano? Bago nga nimo. Imo ka na sala, imo ka na Imo ni sala. bago. Oh? Iyo pa pagkuhan kay Di, ako ani, sumusugot siya. Oh, sugot. ikuha na dito. Ikuha na sa kuhan dito nga nidawag ka. Ay kuhan. Ya, pagkuman na. Ang kwarta yatag niya. Wa ka mo pagsabot na. Sala. Ako pagsabot kay kamay ga issue ning. Kuno Hindi ni. ka maluoy. Tuga isyu nga. Di mo maoreng. Yatag na una niya. Ha? Kaka ka. Hindi. Sayop na. Iki mo ni bago. Balik ka dito Ya, yung ang kwarta, ang kwarta. Ito. Daog mo na. Ana, Imo na ay ko Ana wala. na. Ana na mo di. Ito na. Litsugas ning kuan na pustaan ni. Guba ta. Imo na bago na. Amigo, Ay ko. Oh, Ay. di. Hadi. Ang may Oh. wan. Kana. Naman. Akong ang kwarta Ay na. akong di. Daog ka na. Ay akong niya. Daog ako ihatag niya. Sugot ka. So, Ani na lang niyo. Okay. Mali. Para magkuhan ba? Nga, kani ba? Siya mo ginidaog, no? Siya nidaog niya. Ako yung daog. Nga, nasayop man yun ako pag sulat ang pangalan. Pero ang siya lagi daog si Crispin. Ang ahan yun ako ba, kanang paghatag na ko sa kwarta, ihatag na ko nimo, pero ihatag niya. Oh, Ay siya mo ginidaog. Ako man. di jo ko mo kuan na. Imo kini sayo. Pare. Ay ko na, nga, ikagi mo ko sa kwarta nga. Hindi mo ginidaog. Yun na naman Okay. nga. Ari na ko karta. Ako yung daog. Wa di pwede. Hindi, ay Di imo na bago. Ay, kuya. Imo na sa. Ay ko na, muhatag ko nimo. Sa akin, pre. Sana ni mo. Mubayad ko nimo, mubayad po siya, mubayad ko niya. Sabi ako. Di ko mo Sana, kuan. Imo na bago. Tugod ka magpapangisyo. Kailan?